di gyud lalim. Ug pila man jud ang unang sweldo nato diri sa YouTube. Pasensya na gyud kayo sa akong ilom kay murag gipislango jud ko ron, pero padayon lang gyapon tani. Masabtan pa mangyapon no oram may ingon nga napagaw jud totally. Sa dili pa na nato hisgutan, gusto lang nako i-share ang YouTube journey nako sa pag-join ako diri sa YouTube. Murag nakanyumdum ko, nag-join ko sa YouTube February 25 siguro to, 2023. So nagama kog account adto nya nag-upload kog video adto nga sabi tong video adto nga nagpaanak og baboy, nag nail cutter ko, silbi mura to siya DIY. Unya ho atong gi-upload, unya wala may nananaw mo tong hingbalik ko sa akong main account, katong account na ho sa YouTube nga gamiton nako kung tan-aw mga vlog. And after adto ako nang expect hingbalik kog tan-aw sa awang account nga katong akong gigama para sa magama kog mga video ning viral man di ay to. Ning abot to siya 260k views. Mutong grabe nang lipaya. Unya ang subscribers adto mi naka-gain kog subscribers ato 600 subscribers. Kunya ang watch hour na adto na naabot na nako ang requirement ng YouTube nga 4K public watch hour. Pero sa subscribers wala pa. Motong ay padayon nako ni kay murag gamay na jud kuwang. Nagpadayon lang gyapon kog upload adto. Sayang gud kayo kay silbi mao na gud to ang momentum, pero wala na ko nabantay ba. Pero wala lang gihapon ko nagkawag paglaom. Aghaw ang problema na pud adto kadto na pong subscribers. Kanang sub to sub nagian gyud nako na, uy isab ko nimo bi. Uy isab ka na ho. Nya nag-join ko og kana mga group chat nga sub to sub bitaw. Nakatabang pud na pero gamay ra. Nya di jud na ingon nga recommendable bitaw. Kay ug sige kay nga na mabantayan jud na YouTube. Dapat jud ing imong buhaton ana mag-upload lang jud ka mag-upload. Unya gipaning kamutan jud nako kay hapit na mo 1 year unya og moabot og 1 year unya dili pa naho maabot ang requirement ni YouTube. Silbi mo balik og zero ang 4K public watch hour. So lisod jud kayo. Mung kain hunahuna ka grabe. Mo tong muna ning kamot jud taman. Nya mao tong nag-focus ko adto kay after kuan man gud to ning join ko silbihing join ko February 25, 2023. Unya nakabantay kog balik adto ng August na ko nakabantay og balik mga February, March, April, May, June, July, August. 6 months po na wala bambantayan nga ning trending na day akong video. Mo tong pagka August ana nagpadayon ko. Mo tong hawang gisigihan jud na ho nga kanang maabot na ho ang 1K subscribers kay mao man ang requirements 1K subscribers kay nakuha naman ang 4K public watch hour. Mao tong pagka December adto, December November naabot na nako, naingon na adto congratulations na-unlock na nimo tong mga achievements adto. Unya mao tong pagka December nag-request na dayon ko adto og kanang Google AdSense pin. Kaya na. Partner na ba tayo YouTube adto? So magkinahanglan mag-request na pud ka ni YouTube og Google AdSense pin. Nag-request ko adto December. So moabot sa to siya og mga 2 weeks. 2 to 4 weeks. Pero diri sa ang kaagi niabot jud to siya mga 2 months. Kay pagka February 2 pa jud na ho nakuha. Nagsige na ko balik-balik to sa munisipyo. Unya ang sayo po na ho adto, duha-duhaan po ko kay kuan man naka-address no adto 6343. Tagbilaran lahi man day ang zip code sa San Miguel. Mutong dong kung Tagbilaran nangutana na pud ko. Pero maingon man pud ang taga Tagbilaran nga ug unsa day gibutang nimo sa taon adto daw ipada. Mutong nagpaabot ra pud ko. Unya nangayok og number dito sa tao dito sa kuan sa tigpadalaan ng postal code mo tong pagka February 2 gitawagan ako nga sir na yung AdSense
Dito ay. Bisan og ting paniud to lagi to niya. Giadto jud no sayang balay. Kay sunod na pod. Last naman to kay udto naman siya kutob kay naay deliver. Unya delay na pod siya mo deliver. Sunod na pod adlaw silbi to. Bernis mangguro to niya. Lunes na pod siya mo continue. Di ko ipabalik na ko eh. Excited na kayo. Mao tong pagka March, February naka-upload kog mga video adto. First upload na ko nga murag na monetize na bitaw ko. Gana na kayo mo upload. Makita na nimo ang revenue, makita nimo mga dollars. March nag-upload ko adto. Nya usahay busy pug ko mo na mag-upload ra pug og shorts mga shorts video ra bitaw. So kinahanglang maabot nimo ang $100 nga threshold para ma-withdraw nimo. Mo tong sus, grabe. Lisod jud kay Abdon. Samot nang bag-o pa imong channel bitaw. Mo tong naabot man to na siya. Mo tong nangayo si AdSense og BIR og bank account para didto nila ipadala ang kwarta. Og nakuha na naho ang gipadala ni AdSense. Bueno naabot to nato pero igo ra jud pud lapas gamay. Gamay ra gud pud. Gipadala na to siya May 22. Pero wala ko ka dong dayon og tagbilaran kay saan man busy layo baya pud ang tagbilaran. So nakuha na ko siya mga June na. Ay, grabing lipaya ay. Tinuod man dahil ni daing kwarta ay. Mo tong pag uli na ho. Murag wala di ko napalit ato kay hawang ang kwarta nga sweldo hawang gihatag ni ug ang hawang gipalit sa hawang unang sweldo sa YouTube kay wala ko gipalit. Hawang gihatag sa duha ka supportive nako nga mama ang kwarta. Pero di ko tanan. Ang sobra na akwa sobra. Pero ang importante kan sing-kasing. Nyag uban, sobra pa pod ang palit og makaon, palipay. Mao to. Og ang advice lang nako sa musod aning YouTube. Padayon lang gagod. Og passion man ganini mo. Ako ganahan lang ko sa YouTube kay ug mo abot ang panahon ba ug naa kay gusto uy, mao day ni sininyo mga apo nimo sa una ba? Alam, mao day ni sininyo. Mao day ni siya di ay. Di ba? Ay, sige, ging. Salamat, itagaanay ko nimo niya. Balik, uy, sige, ging.